Welcome mga igsoon sa atong ginagmay nga pamalandong sa pulong karong adlaw, Oktubre 28, adlawng Biyernes. Din atong gisaulog ang pista ni San Simon o San Judas Tadeo mga apostoles. Tulo ka butang ang atong matun-an diha sa atong mga pagbasa karong adlaw. Una mga igsoon, matun-an nato nga sa dili pa ta mohimog dakong desisyon magampo una. Ang atong Ginoong Kristo sa wala pa niya pilia ang 12 ka mga apostoles gikan sa iyang mga tinun-an, ingon ni San Lucas, nagampo na si Jesus dito sa bukid sa tibuok gabi, no? All night vigil ang atong Ginoo sa dili pa siya naghukom kung kinsa ang iyang himuon nga mga apostoles. So, kana ang una mga igsuon, magampo una ta aya ta mohimo og mga dagko nga desisyon. Labi na ning mga desisyon nga life-changing sa atong kinabuhi. Mga desisyon nga makapausab sa atong kaugmaon. Sa mga dalaga o litaw, Lord, magminyo nako. Sakto ba niya akong desisyon? Ana. Lord, mo-abroad ko. Unsa ba ni? Makaya ba nako? So timbang-timbangon daan. Ang atong Ginoong Kristo nag-ampo siya, siguro na yun siya, Lord, pilion ako ning 12 ka apostoles, unsa ba kani? Mulaban ba kanako ni pag-abot sa mga pagsulay? Or andam ba ko kung naay magluib nila ni ini kanako? So, weigh the advantages and the disadvantages sa atong mga desisyon. Matud pa sa gitudlo sa ato ni San Ignacio sa Loyola. So kana mga igsoon, dako nga desisyon ang puan daan. Lord, muundang nako sa akong trabaho. Sakto ba ni Lord? Dugay ra ba kog pang-apply ani? Asa mo ko paingon pagkahuman? Anak. So, that's the first thing. Ikaduha, dumdumon na to kanunay nga gipili ta sa Ginoo tungod sa gugma. Sugod sa kinabuhi sa 12 ka mga apostoles, gipili sila sa Ginoo tungod kay mahigugmaon ang Ginoo. Dili tungod kay qualified sila, bright sila, buutan sila. No. Kasagaran sa ila ordinaryo nga mga tao nga dunay mga kahuyangan sa kaugalingon. Apan gitawag sila sa Ginoo kay gihigugma sila sa Ginoo o tagaan sila chance nga makapamawi sa ilang mga kahuyangan. Sama ni San Simon nga usa ka patriota, no, medyo rebelyon og una-una. Pero gitawag siya sa Ginoo aron makapamawi siya sa iyang mga kakulangon. Unya kini si Judas Tadeo, hilom-hilom ra diha sa ato ang ebanghelyo, pero gitawag siya sa Ginoo kay mahimo siyang tabian sa ebanghelyo sa iyang pagsangyaw sa laing mga nasod. Matod sa tradisyon sa atong simbahan, nagsangyaw siya dito sa Palestina o sa Persia or Iran. Dito sila nag-abot ni San Simon. So kana mga igsuon, gipili ta sa gugma. Sa una, sa karaan nga pagsabot, ang nakasunod sa mga apostoles ang mga obispo, mga pari, mga diakono. But after Vatican II, atong gilapdan, gilawman ang pagsabot that all of us baptized Christians, pinili ta sa gugma sa Ginoong Hesukristo. Dili tungod kay angayan ta. Katoliko ta karon, dili tungod kay angayan ta, kundi gihigugma ta sa Ginoo ug higayon nato ni nga makapamawi ta sa atong mga kakulangan. So kana mga ison, gipili ta sa paghigugma. That's the second point. Third point is gipili ta aron ipadala, no? We are chosen to be sent. Munay meaning sa pulong apostoles, gikan na sa Greek word nga ang pasabot ipadala or pinadala, being sent. Gipili ang 12 ka mga tinun-an, gipili si San Simon patriota o si San Judas Tadeo tungod kay ipadala sila sa Ginoo aron ipadayon nila ang ministry sa atong Ginoong Kristo. Kita usab mao gihapon na ang ato ang identity. Gipili ta sa Ginoo nga mahimot tang Katolikong Kristiyanos aron atong ipadayon ang ministry sa atong Ginoong Kristo. So dili na magmatter karon pare, madre, reliyoso, reliyosa, laigo, minyo, dalaga, ulitaw, balo, basta kay binunyagan ta, pinadala ta sa Ginoo. So wherever we go, whatever we do it as
an apostle of Jesus Christ. Dili na to i-take for granted ang atong mga approaches, ang atong mga nilihukan, ang atong mga pagtagad sa usag-usa kay gipadala ta sa Ginoo aron ang ubang mga tao maduol sa Ginoo. Dili sa ato pero maduol sa Ginoong Hesukristo. Ipabati nato nga gihigugma sila sa Ginoo sa mga kita gipili sa gugma sa Ginoo. Saon nato ni paghimo mga igsoon? Kung doon na tayo mga igsoon kailap, silingan nga nagka-problema, dili nato biyaan ato silang ubanan. Kung natay ikapaambit, dili ta magmahangol sa pagpaambit. Anak. Kay na naman ang pagpamawi. Kung sa una hangulan ta karon di na ta hangulan. Unya kung watay kahatag namtay time atong paminawan. Mga batan-on, paminawan ang atong mga inyong mga friends kay basig depression na paingon. So ikaw ang ipadala sa Ginoo para mapabati sa iya ang kugma sa Ginoo bisan kung naglisod siya sa iyang kaugalingon karon. So listen. Give your time. You are sent there to listen to those who are problematic. Unya, namatay kusog. So gamiton na to atong kusog sa pagtabang diha sa mga nagkinahanglan. So kana mga igsoon, gipadala ta ngadto sa atong mga igsoon, sa inyong bana, sa inyong asawa, sa inyong mga anak, sa inyong silingan, sa inyong mga friendships, bisan sa mga tao nga dili na kailangan budangop kaninyo. You are sent to be there with them para mabati nila ang gugma sa Ginoo. So be creative. We have to be creative. Use our initiative how to become effective diha sa ato ang mission as apostle pinadala ngadto sa mga tao aron maduol sila sa Ginoo. Now, kung maglisod din na ganita sa paghimog maayo, una-unaon na to nga pwede biya mamatay taon yung gabi or ugma. So, buhato na to ang pinaka the best today. Kay basin ugma wala na tayo chance. So kana mga igsoon ang unsaon nato ni pagpuyo ang atong kinabuhi isip pinadala. Una, ang puan na nato ang atong mga desisyon sa di pa nato buhaton. Ikaduha, hinumduman nato nga gipili ta sa Ginoo tungod kay sa mahigugmaon dili tungod kay angayan ta buotan ta. Gigugma ta niya muna nga tagaan ta nag chance nga magbag-o ta. Kay aron ipadala ta niya aron kining gugma nga atong nasinati gikan sa Ginoo ato ning mapabati ngadto sa uban nga nangit-ngitan nga nagkinahanglan sa gugma sa Ginoo pinagi sa atong pagtabang, presensya ug pag-uban kanila. So ang atong kooperasyon mo importante mga igsoon. Nagipili ta sa Ginoo, di pud nato abusaran nga magpadayon ta sa pagpabadlong kay ipili biya ta sa Ginoo. Ang tuyo sa Ginoo kanang mabag-o ta kay nakabati ta sa iyang gugma. Unya kita mo'y mga agent sa paghigugma sa Ginoo ngadto sa atong isigataw. Let's do it as soon as possible mientras duna pa tayo gininawa. God bless you. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel and please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.